Daday. Ada ako. God bless you, anak. Agtugaw ka, mayat tadakan. Ngamnay, taan nga napintas da dyan nadamag ko man ni tatangal daw anak ko nga inaramid mau. Ampay tanagungot man ka noon ni mammo anak ka. Inungkan na ka man ka noon. Madikman amo kanya na daday no, anya ti problema na. Nya? Kasong batak na, di damag na. Masung bata mo di damag na nga. Ampay, agungot ni mamaw no masung batam da di damag na anak ka. Ampayaan niya man ti dinamag ni mamyaw. Nagpa-research na daday no, anya ti nagnagan ti hayhayaw. Nagnagan di hayaw pa. Daday. Apay, dim amaw, dagiti nagnagan, dagiti hayhayaw pa. Kamukmut daday. Kamumagayam ka, ampay garaw, ta nakaungat ni mamaw. Kagastinay daday ti napasamak. Kanya tinapasamak. Imuna na nga inawagan ni Juan daday. Nakasimsimple white, di dinamag na kiniwan. Simple nga, anyayati dinamag na kinihuan. Kuna nanay kiniwan daday. Kuna nanay daday. Juan, mangitad ka man te, naganti hayop nga agsimsimula ti letter A. Kuna kasimsimple white, aji sagot na daday. Niya ti sagot na kuma, no si katinang sungbat. Aso daday. Nya nga garud anak ko ti mabalinam kay iso garud tinay parna kini Juan dadya nga damag. Tapos ka si Maruno na nga inawagan ni Pedro daday. Nakalala ka man na, hindi dinamag ni ma'am. Nakalala ka man ay. Iso garud tinay parna nga damag kanyada anak kaw. Kaya nya yati dinamag ni ma'am mo kini Pedraw. Kunana ni ma'am na daday. Pedraw, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter B. Kung nakalala ka mo't daday, di answer na. Pero si katimangan sir di dyan, niya ti answer mau. Baboy daday. Baboy. Anak kaw, kasi talaga. Isugarod ti may parang nga question kanyada anak kaw. Kusak daday, nakarigrigat, ti dinamag ni mang kanyak. Basta narigat, tsak mo ti damagan na. Ay naapaw, apayaan niya ti dinamag ni mamo kanya mait. Nanay daday. Idsel, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter L. Kinakasimsimple mo't anak kaw. Nakadado ti hayop nga agsimsimula tinagan na ke letter L anak kaw. Nakaligrigat daday. Nadim siguro na sungbatan niya. Amanmut daday. Amanmut ampay garaw. Tamakaungat ni mamo no na sungbatam dadya damag na. Okay, anya garaw tin sungbat mo anak kaw. Kuna na daday. Mama, 5 nga aso ma'am. Ayaw, diba? 5 nga aso? Daday, lagungot ki din. Ano?